Pakampo, kasi mga dos bangko. Magpasimita sa pinta. Sir Nico. Nami diri mga ka-partner, nagpalit mig printer o kining computer para sa liupapo. Morning mga buotan niya mga staff sa GMC. Nagbutang na sila mga toothbrush. 50 yun ka bukod. Yes. Toothpaste. Unique. At least karon level up na. Kaya nanay toothpaste of para sa liupapo. Dua ka lapis ba? Ang bugas di kasi mga tagsaw sa function. Go lang bitaw ka gasako or Mo ni among gwapa nga HR. Hey! Oh, pati nabangon kayo. Tagaan ginig daghang blessing ba? dapat namin tulo sa ito sa tulo. Samot na ni. Ah, talikod-talikod kunuhay siya oh. Maulaw daw siya. Nakaapam na. Yay! Wala na. Halin na yun. Morning mga top earners sa GMC Realty. Oh, kusugay ni sa atong project oh. Yun. Serious kay sila sa ilang mga inquiries oh. Yes, narang ato ang computer set sa outreach program sa Liupapo ni siya mga kapartner. Hey, thank you Lord. Thank you for the sponsor. Si Ma'am Gaid o Sister Galileo Amarga. Ayun. Okay mga kapartner, nami diri sa bodega sa URC. So si Ma'am Rose Pakamalan ado na may kwaon nga donation para sa iyahang dating nga amo kaning sa URC. So wata nato ang ilahang ihatag nga donation para sa atong outreach program. Thank you URC. So hata nanapod mi diri mga kapartners sa Selka to si Ma'am Rose. So last year diri gapon mi nangay pod mi diri kuan solicitation nga gitagaan mig mga sabon. So lato nato ang ilahang ihatag.
Nanatay mga kuan. Halloween party. Mga proxy. Hello. Thank you sa imong kuan, ma'am. Tabang. Ma'am Rose si Ma'am Rose na pod niyo. Bawal ang mga bata ni ma'am. Dito pili. Si mga Tigles. Ay, sample ay. Talira ko. Hello. Okay na, pambata. Yun na. Girl, pwede na siya ikuhan. Tiri. Wala, tsada. Iana, oh. Yan na award. Mga bata. Pangalan ba? Mami, ano ka? Ano ka tanan mo? Gani, pambata. URC. Sabi na rin dito sa isla din na. Hindi pa tigil niya. Ay, nga na ba? Halloween, mangguda. Atong kuan nila ba? Yan muna, oh. Pang baby. Wala pa lang din. Isa pa din pwede sa bata. Tirahi na, sir. Tirahi. Paligaw kayo sila, oh. Ayun na lang, may one ma'am. Ay, na lang, may utang din ako. Ikaw pag-ulog ko ba? Ano na lang po? Kayo. Eh, pagdali na lang ka, friend. Char. Asa ka picture sa kanila? Apila tubig ko. Salamat. Tanabi. Pulibok man ito. Ada ba? Wanay ban. Wanay ban.